seryoso na din ang mga king cobra brad no. Naabot nang ginan diri sa ato. Oh, kung pa nila labi sa kuno kay na kay ini kuno makuan na mo barog na nya mutukob sa kuno nimo. Pero mao lagi ato na masugatan. Hadlo kay ba kay unsaon kapag patay ana? Mao ang problema ni. Amo kay mga silingan nakakitag banakon. Bulhot og panagan oy. Ano te ang panakon king cobra din na brad. Bitaw murag di man siguro na banakon ang king cobra. Kalay oras tinuod awa, banakon na king cobra. Naunsam ning taon mo eh. Utok gamita sa in English king cobra sa Bisaya banakon naunsam ning taon mo oy. Kay ngano ang king cobra ug ang panakon pareha din na. Unsay Bisaya sa king? Hari, Sa cobra. cobra. Aw haring cobra din na. Kay layuar na ni tinuod eh. Unsa man mo oy namoy mga utok? Chur ka mo eh. Suko mo to siya. Ititiya organic to. Ato apason na basin ang luod to. Sul cobra. Ya, ay di cobra ay. Mat lang. Suming mga bata ah. Nga ato tinarong nila nanggaw. Brad, ay, suko-suko ginate titiya raman taon to. Sa naman taong ka oy. Sa man taon kay tiya raman ning taon. Tiya to, Brad. Naunsa din na siya. Oh, unsa na? Luod oy. What's up, Brad? Ay saba ka na cobra. Ha? Nay cobra? Pangita mong puspos pa. Asa na dapat? Hemi. Asa na naman? Ay saba ka. Papatay na kay laro tayo may makapatay. Isaha. Titigi og. Ay gibubuan kay akong kuptang ko. Yan sa. Guliin din yan Ara. Asa man na ba? Asa man na bay? Asa? Adi ara oh. Bro, ang kuwan na ako. Asa na yan?